Ayo! Ayo! Sus! Uslan man ni maghubog ta. Jen! Jen! Hoy, sama na. Ay boss, may adlaw dira. Patay ubog may papa niya bay. Misita na kung Gini rumbus ba? Hoy, amisita. Pila edad ni mo di ay? Isutso pa boss. Pa, pasagdiir ko na siya. Hoy, kita ka nga nag-inom ko dire. Ay boss, mura nakainom juga gamay boss. Wala na oh, wala na oh. Tama na ba? Di na po kakaulian na ron. Nya, karon. Misita ka, wa man ni kay dala. Usat pa ka boss. Kay palitan ta ka. Ay, naunsa. Si gusto kag libunan lang ko na si Mua. Automatic na na. Uy pa, baka kay kagnaong ba? Ay sige boss, palitan ta ka boss. Kini, ubog jud tawhan na karon. Sig pa rin, gilim nun, bisag wa ka kaila. Nak, pagpuyo di anak. Ay boss, nara boss oh, bugnaw pa kini boss. Ay ka na, matik dayon ba? Salamat ha. Misita dito, misita na. Ayo! Jen! Ibay pagpurma misita oh. Jen! Yuhuu! Kinsa na? Jen, mamisita to ko. Munga ba? Hala, gwapo lagi kay karong porma. Mamisita gusto mo ano? Bola lang yan. Flowers for you. Hala, pa-flowers pa. Salamat ha. Na naman siguro kay asawa. Asawa? Wa ka pa eh. Mamisita ba dahil kog na kay asawa? Pila de edad nimo nganong mamisita man ka 18 pa man ko. Ay sus, uy, kita-kita ra. Titiwan biya ko. Uy, panangid sa ni Papa, isog biya kay to si Papa. Wa na problema na. Mana na ko prangis yung papa. Kapaha, dyan naman dyan eh. Sabot ka gwapa sa mga suot ba? Ay sus, daghan na kay mga lalaki ni istorya sa kuana. Pero kato sila tanan mga minyo kayong dagko. Grabe po. Uy, tinuod ba na kong istorya sa mga? Paghilom dara, kuya namig kay tinanawan sa kuha, mura nagkapaakon. Grabe po. Uy, pagkapay ba kong bisita kung kana rong apas sa mga? Lain pa yato ba, ganina ra ko nagtanaw sa imuha. Murag tigwang na ka ba? Hay, tara may siguro bata nimo. Kato noon nga kusog mong balatik sa mga, mutuo na yung kaslaha. Ako noon nga seryoso, nga ako ay gugma sa mga, di na makabutuos ko noon. Sige na ba, pasudlon ako sa inyo ba? Di mo pasudlon mo, sige na ba? Ayaw lagi, isog kay si Papa. Kasi isog nga, ganiharam ko na lagi sa mong papa. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Diretso na kagsulod sa kwarto sa kung anak ka na kay plano ripo na. Pa, namisita, raman na siya pa. Boss, maloy ka boss! Nananggid naman doon siya sa imuha. Usa na nangid, natulog man kay ko dito sa akong kwarto. Kisa tong tao nag-inom dito dahi. Pa, tara na pa, sibot, tatapat. Tara. Silingan ra to namo pero palahubog kayo.